Kapay doon na yung mudong ka mga gubrat siya. Kakabsat kadandanan ko ti ilagan kay tultulod ko ni Rosel diyang nga danan apanak man nagpapukis. Payauna eh. Nagmukhang kuan. Nagmukhang tao na eh. Nyak, pulos. Handak may baon na amang kininang tata. Uy, pulos. Itugkil ko tata. Nga handak pulos may baon. Pasali ka mga pusa mo. Makakatakin na pa. Ayaw na ito. Nga timang angot ko to yay. Nga nakakabilay. Oh, dalam. Dalam mo ba to? May! Lakay ah! Kung ano si karamang mo? Apay ah? Agkakalikod ka. Ni, nagpapukis nga rin. Bagana pa nagpapukis. Gano? Tatay bigat. May, tilada kayo mo nang lakay ah. Di Kung yun ano si day tatay bagana nga rin nga nagpukis. Kung ano iso nga kung ano si ka. Hindi, di magasak tatay. Nagpapugis na nga kwa. Nga pag mo yung tulid ni Rosay. Di yun malasin mo tika ati bagbagi ko natitayag na pa yung namang na eh. Lakay ah. Adang ti kulay ti bago ng astoy. Ay kasay. Hoy. Tilada kayo mo. Kamambag pa yung wa. Ay dapat. Sa balay mo, dibag na na. Dito mo tibag na na eh. Sumurod ko na kung nakalikod ka. Kung naknuisikan. At gusto nata. Napanak agpapukis ko na natatay. Tatapulos handak may baon. Tanggadag mo't anato yung pukis ko. Tanggadam. Way. Apay dito eh. Iwaam ki di day ta. Iwain na ak. Madi ak. Sika ta gubrat ya giwa ti. Apay mat idi ko idi kasarak idi nagriban ka matukkulat ako ayo ko tatamat ko nagpugis ak. Ay di ko may baon ah. Ang nabalita hanggang nagkasaring nga rodan kasi idi ka agkasar ka. Basta nak may baon tatanga ko tanggadag mo ate matukkul ate ko amat ani pugis ko. Aman basta giwa ka tan. Maglaan. Ikan ka ti pagiwa amon. Nya man nila sa balay. Dito oh. Wa. Awan, hangko kay ti agubratat tata ko. Ura niya ti bagbagayo. Madi di ka lang matanggad mo dati gusto ko pugis ko. Kita agiwa ka din tan nakita namang mo. Laing manininang eh. Kaya ro kita ni. Hoy. Sa balay ka talaga. Najibadang ko katan. Najibadang ko lang. Dito na bilo ko dito. Sa balay. Napay kita banit. Dita nga ako Isungurod nga na kaya ba namang mo talaga dugo wala na nga banit. May ilain napanan namin na amang ngaya. Imbis nga isuta ko mati garaw ti kasi nga panagtabtat ti ko amot ta tanggado ko amot ti pugis ko. Kapay doon na yung mudong ka mga gubrat siya. Kasano ka kapupugis ko ka pandak mo kuan. Pagtabtadon ti sibuyas ay. Ni, kaya nagpugis ka magaya man nay. Nakagugwap ka. Siyempre. Ipagat lang ang nga duwag nga gidang nga mapan pukes tano at tikadwak. Di magasak lang tatay pang intulod ni kwa rosing nga dana. Wey. Guri ko man nagdiretso ka tuig man Kaya kasano nga diretso na ka di jud pagpukisan ay. Kasano tataran ti ulo kung nakaram lang mo nay. Tumbigat to detan, papukis kay tumbigat ay. Ay tumbigatan. Wey. Ay kin tumbigat nga rudo natin pagpukis ko na ba. Ninang ay. Nabati di ba? Nabati di ba? Wal. May daki chismes man daja hindi ko na-count. Kamu mati babagat eh. Galang emang kiditila ya dita. Ngadi Kape manay? Tipla ka man kititi kape. Maneng, kape maneng jak pinalalpas dati sibuyas. Nya, tigas tinga Bang guna mata linibasan na kami. Ya, tigas tinga pampamayan nyo kanya ako na ya. Di kailang mga kuan Timpla ka kay baru. di kailang pagtanggadan pag nya kiti nga minan aya. Maglaki din. Bay-bayam day ta tangtanggal din ta mo programa. Nya, mate. Ngaro. Ano nakagagat ka man? Ay, tuloy yung orda daw. Brian na tanda timplang ka din. Ay, uy, nagdapay ka ti. Sa balay. Ay, maglaki to na ibagbag ako. Taka. Ay. Iya, kaya dinaaman ko na ya. Ti kape yun. Oh, thank you bro. Ay, tanggalin mo dati ko Basta antar daw bigat nagpapugis Well, ito na bigat. Well, Iya, dapat nalalpas dati pa rin.